Gisiguro sa Barangay Tawan-Tawan sa Baguio District ang aktibong pag-apil sa pagsaulog sa National Nutrition Month. Pinaagi sa nagkadaiyang kalihukan nga nagtumong sa pagpaligon sa kaybalo sa komunidad kabahin sa hustong nutrisyon o gimsog nga panglawas. Usa sa mga gipasiugdahan nga kalihukan mao ang booth contest. Diing gipakita sa mga partisipante ang ilang mga idea ug pagkamamugnaon. Gipakita usab sa mga daycare students ang ilang pagkamamugnaon na pinaagi sa creative costume presentation. Diin migamit sila og lain-laing konsepto ug materyales sama sa mga gulay o prutas nga nagpakita sa kahinungdanon sa pagkaon ug masustansyang pagkaon. Pinagi sa mga kalihukan gilauman nga mas mapalapdan pa ang kaybalo sa mga ginikanan ug kabataan kabahin sa balanse ug gusto nga nutrisyon. Importante jud karon ma'am nga makabalo ang bataan kung unsa ka importante ang nutrisyon. Kay diha man ang pundasyon sa ilang panglawas. No, kung dapat sa bata pa sila, kabalo sila kung unsa pang dapat kaunon. So ang mag-unsa jud ana silang pagkaon ang mga ginikanan jud ma'am. Nya sa atong tema karon ma'am, nutrisyon at kalikasan. So dapat maunsa sad ma-aware ang mga preschooler nga bisan sa mga malabod nila ang kanang bisan lang gud sa proper nga paglabay sa ilang basura, makatabang na jud na siya ma'am nga kanang sa atong palibot ma'am. Para sa Madiu Davao, ko si Lawrence Gloria.